Duha ang patay, samtang upat ang padayong gipangita human natabunan ato sa landslide sa San Luis, Agusan del Sur. Kita ang baga nga lapok nga mitabon ining tulay sa sitio Tagbulakan, Purok 3 sa barangay Mahayahay sa San Luis, Agusan del Sur, Lunes sa buntag. Kini human nahitabo ang landslide bandang alas 7:30 sa gabi niadtong Domingo. Sumala ni Kapitan Sergio Manlumabe sa wa pa mahitabo ang maong trahedya na sinati ang kusog nga ulan sa lugar. Atol sa insidente, ka tawo ang natabunan nga giila nga duha ka 24 anyos ug usa ka 22 anyos nga mga lalaki. Magtiayon nga 47 anyos nga lalaki ug 62 anyos nga babayi ug apo niini nga 3 anyos nga lalaki. Sumala sa MDRRMO sakay sa dump truck diyang gilatas sa tulo ka lalaki ang tulay. Samtang nasa kiri sa tulay ang magtiayon og ilang apo nga nanguling dihang midahili ang yuta ug midiretsong mitabon kanila. Gani makita ang kalayo sa gidatputan sa truck gikan sa tulay. Na-recover ang patayng lawas sa 3 anyos nga batang lalaki ug sa usa ka 24 anyos nga lalaki. Apan nagpabiling missing ang laing upat ka individual nga padayong gipangita. Sumala sa pag-asa, habagat ug localized thunderstorms ang nagdala og mga pag-ulan sa Mindanao.